dili lang kulikot among harvest, dili lang kanang atsal, but nag-harvest pod mi sa amo ang limonsito. Yan, damo kaayo among limonsito. Yan, enjoy ang mga apo oh. Sila ang nanguha sa mga bunga. Giputlan ag sanga ang among limonsito kay dako na kaayo. Here guys. Nakahappy lang. Daghag tanom, no? Diba, boys? Nakuha, harvest. Nakuha. Sige, tiloko ng limonsito. No, daghan na kayo sila kuha, oh. Yan. So many. Na? Yehey! 3 yung nakuha. Oh, yumos! Para sa itong mga bulak. Humanog snacks. Umanong snack. Naman tayo na. Kayod na punta, guys. Agapo na ba? That's the way to take it. Come on. Oh, baga kayo, oh. Tingnan na itong gusto ng kalukuan dito sa basakan. Oh. Hindi man mo kuhan si mama kay siya na daw isa. Ay. Nakuha na lang ini. Siyang guwapa baga siya. Ng mga tinabunan sa lata nga dahon. Ibulad lang ni siya. Ibulad. Pwede na. Hindi na. Ang padamo, oh. Sige, Lia. Kone. Ay, Oh, kamatik. baga, oh. Kinanay maisbi. Na, oh, di ba, gwapa? Ang gapa siya. Kuhan din siya. Kaya nitong bundo kayo nga kuhan. Nga. Naka. Hindi dan. Di na ta ka nang lan magpalit pag yung mos. Kidagan dere. Ikan yun daw. Ang galit dan. Oh, tagas na to mais ito. That is malaghit na mais. Kaya ang kanina purple corn. Purple corn. Sila ka days. Oh, tubo na itong purple corn. Yan wala tapos ang mga 3 months. Pwede na ma-harvest ang atong purple corn. Di nata yung moss. Oh. Dapat siya kapag yung moss. Oh. Mga isa ka sa ako na ni Mino. Mga isa ka sa ako na ni. Oh. Diba? Oh, rice hull. Oh. Yes. Yes, you can do it. Yes. It's like a no slip up. No, I did. I did it. I did. Wow. Saksakong yun. Hi. Save na tayo 100 pesos. It's like a shoes. Ouch. Sana nakakaang. Find this. Aiden! Aiden! Find 1, 2, and 2 bananas. Open it. Okay. Gonna take these 2 bananas. 2 bananas. Okay. Pwede na ito isa kakaang. Gani. Yan ang tunog ko.
Ah, pati ang mga kabataan enjoy diri sa farm. Dinaganhay. Ang banana. Kay kuya dan. Kay kuya ko. Ah, pwede na isaking. Busog ko bay? Pwede na po din. Busog ko sa ano bay? Sa Busog ko sa linumak na balanghoy. Yan! Isang basong kape. Linumak na balanghoy. Come on! I open it! Napalit asper ko. Daghan ba? Natoy, ako na ako baga kaayo. Ay, dito na ito. Dito na pet. Andito po. Oh, let's go there. Okay, children. Come on, let's go there. Okay! Dami na dito. Let's go bananas! Oh, that's... No, bananas! Oh no, my churro! Come on! Pero, oh, dagan kayo. Baga siya, baga. Come on! Oh, kami. Lumos na siya. I'm gonna go to the pan. Mahulog mo diya. Mahulog mo sa kanal. Ay, naragyan ang baga diyan eh. Baga dito. Kuya Dan, dali na. Oh, baga kayo. Kuya, talistik na, dali na. Hey, let's go. Come on, there's a banana. Come Sa on, banana. come on. I love banana. Okay, isang sako na naman. Jude. Sabi na. Tomorrow again. Ano boys? Ay, ulan. The rain is coming. Yes! The rain is coming. Let's go. Let's go home. Yes. Go. Where is Idan? In the house. Nasa Idan? In the house. Tadi, purple po ni. Purple corn po ni yung kita nung dire, oh. Oh, that's what my banana. Can you please put the banana? Ayaw namin.
Congrats sa isa.